Amen. Heavenly Father, niya kami aron sa pag-ampo ni Marlene sa iyang 55 birthday karong adlaw, Lord. Ihatag ang grasya, panalangin, nga unta tagaan pa nimo siya sa kawas sa lawas, taas sa kinabuhi, ana ang kalipay, kanunay diya siyang pamilya, kabastig sa lawas siyang pamilya, pinagi sa imong gugma kanamo kaniya, Lord Jesus, nga sa iyang pag-celebrate ron sa birthday. Agi pasalamat niya, Lord, sa grasya nga nagdawat. Labi na gyud ang pagdawat diha niya kanimo, Lord Jesus, nga ikaw gyud ang dalangpanan ug manuluyon nga Dios nga gihatagan mo gid siya sa grasya sa kinabuhi uban sa iyang mga anak. Ihatag pa ang dugang panalangin diha sa kalipay sa iyang mga anak, sa iyang pamilya, Lord, nga sa kanunay madagayaon, Lord, kuwaa ang mga daotang espiritu sa iyang lawa, sa iyang pamilya nga magkadaot sa iyang pag-serbisyo kanimo, Ginoo. Tabangi siya, Lord, nga sa kanunay, anaagid ang pagkamalampo niya, Lord Jesus, kay naagid ikaw, Lord, magtabang kaniya. Sa kalipay, sa kasakit, Lord, ikaw ragid ang dalangpanan, Lord Jesus. Ako, nagatuo, Lord, nga si Marlene, sa iya, karon ikang 55 birthday, anaagid, grada po ng pagpasalamat niya kay ang iyang mga anak nagmalang puso sa biha sa iyang mga pag-ampo, Lord. Tagay sa kabaskog, kanunay sa iyang lawas, o gingon man sa iyang kaugalingon nga pamilya. Panalangin ni gid siya, Ginoo. Ayawin taon siya pasagi, uban sa tibok niyang pamilya, Lord. Kay anaa ang kalipay, uban niya sa iyang pamilya, Lord. Lord, amo gikinihangyoon, pangayoon, uban sa imong kaluoy nga padala nga Espiritu Santo, nga mo'y mugiya kaniya, Ginoo. Amo kinihangyoon, uban sa imong anak nga si Jesus nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you. We are here to greet you.